Mga pang-Christmas decoration o regalo ginamagikan sa basura gigsibit sa gawas sa Talisay City Hall. Nunod kini sa gibali karon nga programang Basura Mo, Panginabuhian Ko. Ang report ni Femery Dumabo. Mga mabulukong dekorasyon, dagko nga parol nga nagkarenlain ang disenyo ang makakuha gyud sa imong atensyon. Apan minus ra ang gasto sa paghimo niini. Igora ang mga papilit ug ang pintal. Among mga dekorasyon ginama sa giisip sa kadaghanan nga basura sama sa egg trays, paper plate, ana usay mamugnaon kayong giporma nga disenyo nga hinimo sa plastic bottles, kutsara, tinidor ug plastic cups. Kini nga mga produkto makita sa tubangan sa Talisay City Hall kay sugod gahapon hangtod ugma gi-exhibit sa 22 ka mga barangay nga gi-cluster ngadto sa 5 ka nga grupo ang ilang nagkadiyang produkto gikan sa recycled materials. Kini human subling gilusad ang Basura Ko, Panginabuhian Ko. Si Violin Olana usa sa mga nagpamatuod nga mukita ang paggama og mga butang gamit ang giisip nga basura. Kay 8 ka tuig na siya sa pagnegosyo nining mga bags. Ang iyang kita mo iyang gipaeskwela sa iyang mga anak. Gitudloan na usab niya ang ubang kababayin-an sa ilang barangay sa Linaw. Naninda nagikuskulon ani ma'am. Ako ra jud usa. Matuloy ko. 8 years na jud ko ani, mao ra jud akong panginabuhian. Oo. 8 years na ko wala na ko ni siya ko ani, wagi na ko ni siya undangi kay nakwarta man jud ko ani. Dako siya nang ikatabang kay kung mahalin manggod kani siya ma'am sa ni may gipanginabuhian. Daghan man ni siya, naaman ni siya dagko nga sudlanan. Gahapon, porma nga gilusad pagbalik ang maong programa, ilabi na nga nabantayang mga plastik ang sagad na kabara sa mga kanal nga mo'y hinungdan sa baha. Ang gusto ginako na program ni Ani is we've coordinated with our schools. So kung ang mga schools makahatag og plastic waste diri kanato and a certain number of kilograms, ilisda nato ng mga educational supplies na mahatag sa mga estudyante. Matod sa Pangulo sa Ecological Solid Waste Management sa Dakbayan sa Talisay, nga di muubo sa 120 toneladang basura ang makolekta sa syudad kada adlaw. Ug di gyud mawala kining mga ma-recycle unta nga mga basura. All year round nato nga project is kanang mag-search ta na sa atong cleanest greenest barangay, cleanest and greenest purok o cleanest and greenest kana elementary school o secondary school. Ang barangay maka-encourage sa iyang mga constituents nga kanang magdala og plastic diri plastic bottle ana mga kuan ato gihapong bayluan og kanang bugas. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.